Halos tunga sa bilyon ka pesos nga kantidad sa gituohang shabu nga gisulod sa duha ka maleta ang nasakmit sa awtoridad sa Zamboanga City. Kini human nadakpan ang duha ka sospek nga nagdala niini diyang naaksidente ang gisakyang pick-up atol sa paggukod kanila sa awtoridad. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Napuno sa gituohang shabu kining duha ka maleta diyang napalgan sa mga personay sa Regional Drug Enforcement Unit 9, Zamboanga City Police Office, PDEA 9 ug ubang law enforcement agencies. Human naabdan ang naaksidente nga pick-up nga sakyanan nga gikargahan niini sa Zone 1 Barangay Bungyao, Zamboanga City, banda 8:30 Martes sa gabii. Motimbang kini og 67 kilos nga mokantidad sa kapin na 455 million pesos. Dakpan dinhi ang 46 anyos nga lalaking driver nga taga Zamboanga City. Samtang gilayong gipatambalan sa ospital ang 31 anyos nga babaeng sakay nga taga Pagadian City, Zamboanga del Sur, human makaangkon og samad sa lawas atol sa disgrasya. Matod sa PRO9, ang maong mga sospek mikanaog gikan sa gisakyang bangka sa usa ka finger warp sa Zamboanga City, dala ang maong mga kontrabando o gisakay sa usa ka pick-up aron unta dadon sa laing lugar. Apan dihang namatikdan nga dunay mga pulis sa lugar, misibat kini og didto na gigukod sa kapulisan hangtod nadisgrasya. Karon tayo ng habulan sa isang sasakyan kung saan nakalagay yung binabantayan nating mga kontrabando. Kasamaang palad, nahulog yung sasakyan sa isang madilim na part na dito sa Barangay Bungyao. Doon po na-recover natin yung dalawang maleta, naglalaman ng approximately 67 kilograms of suspected shabu. Dugang sa PNP, dugay na nilang ipanidaan ang maong mga sospek. Posibleng magatubang og kasong may kalapasan sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act ang mga nadakpan. Pinakuwaan pa kini og pahayag. Efren Mamak, 1 Mindanao.